Guys, mazong adlaw nung tanan guys, padong mi manghuwag ko jaji. Manghuwag mi kor ko jaji aron ami sudan. Amang sunuban. Das ko kinkin. Tagpadzong kay hadlek mawanan. Delikado jud mawanan man guys kay ang resulta ros mawanan ubhon si punon. Muna na sila guys. Na sila. Dara guys, agad bitong humay nga na hagsakan sa lubi. Katong magikon ko anan dari netalatajan kay nang maku na magus mi na hinog na. Nice na guys. Wow, makaani na jud sila. Ikin, magbangkakin. Padong mi dato guys to. Una na sa Gabriel. Maning kamot mi guys, maka-video mi kada adlaw guys kay manjo na. Kay natagak kan? Nagtukoy kay Ikid. natagak. Namura ni ikid magtukoy. Nana. Aw der. Tunga, kalakaw. Kana sunod-sunod mo pagtukoy. Ning kamot mi guys og video kada adlaw guys kay aron makatigom na mi. Paitan ning kahimtanga oy. Haman. Narpa si dagko pa. Hala ron daghana ka juko jaji guys to hala ginuo ko. Ana man Hala grabe jara. Basta mangga guys dali aran sing daghanag kuan. Manubong ko jaji hala grabe jara. Hala wow. Grabe ran daghan ato tong bibi. Ha? Nami lagi na daghan na. Grabe daghan ko jaji guys ya. Hala grabe. Uy. Grabe ko jaji iga. Asa man dapit dan ras ibabaw karong hinlo. Mahinlo man itanan noon. Hala guys ang bibuhan nila nung ko jaji dali kumbati. Wag kang kanutog baka. Di sa kay bakilid nang aligid ta dani. makakapti. Tignan rin ang padong. La grabe daghan na kadyo guys. Nas mga sanga. Grabe. Hindi ka nang ruin ni. Ha? Hindi ka nang ruin sa una. Dari kin adto nakasakas ibabaw kin. Dari rabi. Ha? Tagka dara day. Grabe daghan na kadyo guys. Haman. Gani? Lamian mo gud ni. Lamian. Na ano lamian mo gud ni guys no. Kaninganin ako jaji guys na kanina. Lami ni sa utanan. Lami ni sunuban. Kana wow, ha? Dari rakin kinsag na mananap diha di rata. Di nabi daghan ka adyo uy. Grabe ko jaji pa imuga sus ginoo ko na muwak makujaji ang mga sangas. Mangga guys. Dato is ko naghan na. Asa? Dadto ka manggahan? Grabe daghan na mabuong ta dari pangutan og kujaji. Kas aragon. Kas arang suway ta. Lamian magani pa. Na guys. Lingaw-lingawon na laman ang kaugalingan kaya aron mawag mga problema. Ako jawon man ni. Pay mangutan ko kujaji. Bahala na mga problemahan na. Kapoy na ko hunahuna. Ang balik baka. Dahil nag imong bakat eh di Bukan pa ko ka video tay sa. Dili na ba? Sa pa. Kuray lugway. Oh, guys, mo ni agkatong baka nga palit ni ate. Ti Josephine para na kinkin. Pati man nila sa mga chikiting. Yeah, guys. Main baka. Bi, ko na sa katong silanan, Bi. Kain sa kuwanto maligid. To Kin. Sa maligid agad ang silanan. Lagi. Nakamo kuan sa kusbaka. Ihan sa paligid ko mo. Na guys, dia. Sige na rabi nag-inga. Basin og nanguwag na ni. Gidugo na makani pa. Lagi dugo na ti. Basing manguwag na ni. Lagi no makaliwat na ta. Nge. Ala. Nge. Dakeun na ba siya guys na. Turo man turo. Asa man ay mo lugwad sa dapit? Bakiruhan. Mo ni bakiruhan na ni Kinkin guys. Wato sila nang ko. Grabe guys, dari ang mga mangga daghan na kadto jaji. Sus ni ako. Jaji pa imo ga. Asa man nimo bakiruhan pa? Aw ka na ilugway. Nama po na slubi mo. Wala na kay manabsab na sa kanay daghang kugon. Wow. Lagi. Gunit rin pa zumbi. Kay na sa guys kay nabsab man jag nay kugon nga mga bag-ong tubo. Pangwaig kuan karon ni magsabud. Dito mga nangatumbang mga kahoy guys aron daghana. Najimilinahan aron man ang bagaa diha kahoy karon wa na ning gamay na. Sige na bi kay manghuan atag ko jaji bi. May tublan na. Tuwa dito ang silanan. Pero tede
Ang imong baka. Yang ipatiman ni Kinkin. Hana-hana mi guys ug ang ubang iariyag amang Ma, dahil nating kabaw galing kay luoy mas Kuya Gail. Maluoy mo ko Kuya Gail wa nay lugwad dyan. Di na naman naman hilabtan, mangita na namin na nila yung pagi. Oo ko. Paita po ng kinabuhi ang imbis. Ma, dahil boy. Ay, lumboy. Lumboy man. Paita po ng kinabuhi guys, imbis na patas mga problema, napahinon po yung maabot ng mga problema. Ginoo ko. Paita, uy, makaludza. Kaludza hana-hanaon. Nagdilaman. Kaya lagi tapasagdas kay tasan. Lagi sa kanunay mag-uban na po. Sige na, Bi. Dahil na, Bi. Mahagbang ka na na, Bi. Kin. Hagbang ka diha. Tatura ta kay nabawra, dali. Unggoy bitaw ko. Ay, unggoy. Hinsa? Unggoy ko. Unggoy na kuno si Za, guys. Pa. Oh, pastil na yung Kuya Kinkin. Sugot ramang pod sila, guys, nga mga kung ano nagilang arkansiya. Mga bangkagon. Tawag sa dato guys, mga dos dato kapin, 2,000 kapin. Mana na tong hinahina dyan og kuan ng tigom. Naman na lagi tong isugo dato kamalig. Ano? Paita, umorder pa padron og mga kuan. Dugay pa makuha kay gabuk arangga pila man ang mga nangorder. Ano guys, kanawon na. Labad na ang huna. Saan pagsugod og utro. Ka-stress. Puro namin na stress. Sige lang. Ako magyapon ng pagsalig sa katastan nga di minidya pasagdan. Kaya tanang nahitabo naman di rason. Tanang nahitabo ni karon. Ngayon guys nga. Di ganun pagatang pag oo dito nidya. Nanguha na lang ko dari ko dyan guys. Ijawat makalimtan na kang mga problemahan sa kinabuhi na guys. Naisig dyan. Daghana na anak ajo. Grabe uy. Kajijo kay imo ga. Daghana na pa? Daghana uy jara. Grabe daghana guys na Grabe jara. Daghana uy. Sige isa pa siguro ni kay trakan ko dadi. Liya jud ang daghana. Balde. O isa ka isa ka balde. Mamaligza na mo ko dadi guys. Ari mong ijawat dugang-dugang datong amang ipang gasto puhon. Hay. Baro ni kay sabay mamalit na ko dadi kay day daghan dari. Hindu mo pa ni kay mas ibabos mangga. Ni arang daghana ka aso guys. Dang. Kasi ganahan mo palit. Maligza na naman ko dadi dari. Mama. Mahalin tayo ni ma. Bitaw guys binuang ra. Tawa ras kuan stress. Ma. Day daghan dari o gusto mo mangutan day daghan dari di Ma. Hindu man ni kadyo kanas ibabos mangga. Wa mo po dari manguan kay na may mga Mahalin din ang kudyati. mahalin man siguro. Ore ata nang ihatag nila og nay mga adyo. Nay daghan dari guys o gusto mo manguan, manguha. Adubuho na lang ni ma. Sinuban lami man ni sa sinuban. Ma. Lami ni sinuban guys na. Adubuho na Murag lang mga buwak sa sanga. Ma. Murag nang mga buwak guys na. Adubuhon ra ni ma. Murag mga buwak. Adubuhon ra ni ma. Sus Ginoo ko grabe. Ano taon natin Kinsa tong ganahan mo utan nung ingani, kinsa tong ganahan mo gaan og kujaji day daghan dari. Grabe jeng daghana arang gajeng kabaga kadug kujaji dari. Mga Sin pa siguro maghapon mo dari sa pamupo dugay di mga hurot. ari bas buhol na to. Dara pa isud ba bi? Mga madali ka na akin? Bi. Mga madali ka na? Ikaban. Ay si. Kabuti. Naghan. Grabe guys, ang dalian na puno ang mga sudlanan. Pamalakado among ipang kuha. Grabe na may among gulo. Sige nakin panguan nakin. Nangita ko. Nangita ko. Nay daghana sus. Kanina mo man ni. Kanay mga Lami mangita pa kang kinadaghanan ka azo. Na grabe uy. Di na kinahanglan pangitaon kay naa na aron nang daghana ka azo. Grabe uy. Ha? Bro, ganahan nga mo sa sana. Ganahan lami bitaw ni asunuban pa. Nakakaon na magud ko ngani. Tong sa una bakit tanang hata tos ibabaw injo nay ipil-ipilan. Nanga tangtang. tingkain ko ko dato Guys. kaming kuya ma.
Wa pa mo dadto. Uyab pa miss papa. Ang sunod, pagbako ninyo, nanghagyapan mo. Gagmay pa dai minang wa dadto. Iba, pagbako ninyo. Na guys, gagmay pa dai minang wa dadto kay pagdako naman kuno nam. Dar pa. Ang gamay man imong sudlanan. Gamay ram na imong gikuan da. Gidaghan na ta nimo. Balik dayo kuangan. Lami ang tong dako-dako sulanan kay dapat arang daghana. Grabe guys, nadaghanan jud kaajo tanaw na buwak ag sanga sa manggag kujaji. Namuwak nag kujaji ag sanga. Pwede rin, nasa nuban ma, ay kanan, adubuhon. So, pwede rin, adubuhon. Grabe, uy, naghana. Ma, pwede rin, adubuhon ma. Adubuhon. Ma, adubuhon na ma, kay ganahan ko adubuhon. Adubuhon. Para may lamang dubuhong kin. Uy, Si announce. tabaan rong manuka, wala ba may sapi? Ang magazag kang... Naku, liig sa manok, bi. Nalami pa rin ang kujaji, inabi. Nabilo ko din. Daluan ragkuan, daluan ragkumay. Nabayloan og kuan iring, aw kuting. Nabaylo og kuting. Daluan raguro. Nabilo ko din. May nabaylo og kujaji, lami pa rin kujaji. Healthy man ni siya guys. Ug kinsa tong mga nakailadan ni mo ni pagkaon nga aw utanon nga lamiin. Nga. Wow, puno na imong sudlanan gab. Puno na kaajo. Grabe, uy, naghanag kujaji sus Ginoo. Kujaji pa injo guys. Matabang. Sanga-sanga na buwak-buwak ag mga sanga. Kumbati pa. Malita kay Indira, huwag itong karon. Na tuog man des iliya guys among gibidaan sa tos kuya dadto nabangkay. Okay ra nimo ken atang ako nang imong arkansiya ken. Oo! Ay, birthday rin, no? Tag dilaman inja na lang matang celebrate sa imong birthday po ug ma-okay na gatang sitwasyon ha. Biha. Ma, kay ba man ko masabot ni sila guys. Kung managka na may mga kahoy, mamang bubarag na ni ma. Oo, managka na pud. Sana day magbagyo manitang di ay. Sinitang. Diyan barag agkuan, barag yung mga kahoy. Ikaw kay nagdako nimo ken sa may imong ganahan ken mahimong kuan sa may imong pangandoy ini kadako nimo. Mahimong pulis ka. Si Kuya, bumbiro ko, no? Sagnira. Basta ikaw, ug sa imong pangandoy sa kinabuhi mo, di tumanon, no? Marcel. Magtarong sa school. Marcel man ko na si Kuya, manang bumbiro. Yakot eh. Marshall. So, hindi kayo kon man na, may sky man na, likot der. Sige na ka nang host pa pag-ukuan. Kujaji. For the... Amo ani nga, utanan ugma guys. Sinuban. Tomorrow. Amara mo patanawon nagsinub. Uy. Oh, Ma, ay na, sinubi mo, dubuhara na ma. Mura latanan na ito. latanan sa sinuban. Adubuhon bro. Sinuban lagi ay sila gin sa mandi ay. Adubo. Adubo nila. Lamiin. Ba, grabe uy. Tagdugay di din sa basta-basta guys mahurot kay grabe din daghan na dari mga mangga nga nga tumba. Agba nga banggi man gumasa nga guys na. Napamapunuan pero masa nga wa na. Tuwa pa ganigad to. Asa dapit to ila? Kasi grabe naghana. Kanira. Ba, kanera guys muli na mi. Buhaw na mahalami on na. Guys, nahuman na may panguha. Dadarim pa dun kinbe. Nahuman na may panguha guys, muli na mi kaya naswagit na si Inday. 101 mandari. Hinay bi kay dangog bi. Guys, lingawon na naman atong kaugalingon kaysa magmukmukta. Magapay, lingaw-lingaw. Labayara lagi ng mga problema ha. Isa man to bi mga kamnay. Bye-bye bi. Kato to ah. Ha? Bye-bye kato. Oh. Mga bye-bye to. Yung ang mga bye-bye sa mga bata dadto. Makami man. Mano ko nagama dato ma? Bye-bye. Ha? Sama to mga campus rebuilde. Kampo-kampo man may gira-gira man may. Tangi. Gamit na mo mga luthang. Aw. Sak mamuwag. Una na sa Gabriel guys. Hanggang kami amang kapilya da rin. Apta na. Yeah. Apta na guys. Bis nalipay na ko guys. Kaya naapta na among kaso namay ning kuan nga mga di maadjong panghitabo. Pwede dito sila. Nang maka Ay sila nagkuha ma.
kang nahinadyan ug kuag atong Adobo lagi ah. area kay lisod. Grabe guys, harang nisira naman daray agian kay ang mga lubi na nga tumba. Sayang mga lubi kay na nga mga dabong pa na nga tumba. Asa? Sa garan jud ang mga kudjadji mang nero karis mga mangga. Mga manggang mga kahoy. Na daghan Mas mangga. Dari di Pero dadto orang daghan po dadto sa manggi. Kuhaan Daghan ka jud mga sanga. Dapat kinapod jara. Daghan uy. Guys, ang daghan lah, grabe ko dyan ipaimo ga. Taka na. Ito na yung daghan papa. Daghan naman dato sa manggi. Panghaan. Dyan ipain juga jara. Isa to ganahan manghuwa diha. O mukaan diha. So daghan dato. Diyan miss bye guys. Diyan daghan na mangkuha. Isa kabaw nanan. Ugma na mga sanuban. Masaning ahinluan. Na guys diya. Maura na among video karong adlaw guys. So manghinaot ko nga di gihapon ninyo ilaktaw tong mga kuanda na. Daghan kadto salamat sa inyong pagtan-aw. Manghinaot ko nga banan gihapon mininjo mga video kada adlaw kay magkugi na jud mig video kada adlaw. Saan man lagi nga ag kanang naay cellphone dali ra man pud malubat labi na mag-edit nako. Ladyo pa man charger nanto pas merkado. Palagi ko'y power bank. So mo to guys, daghan kadtong salamat sa inyong pagtanaw sa mga video guys. Manghinaot ko nga enjoy gyapon mi ubanan. God bless natong tanan. Sa amping mo kanunay. Salamat sa inyong pagtanaw.